Kini gyapon si Veritas, no? Nga makiguban kaninyo sa maong tulumanon. Usa sa mga gihimo nga kining pamaagi sa atong simbahan, usa sa mga gihimong pamaagi sa atong simbahan nga mulambo gayod ang atong pagtuo, mao kining mahitungod sa paggamit og mga visual aids. Kini bang makita nga mga butang nga maghagit pag-ayo nato sa huna-huna o pagbuhat sa mga angayan yun natong buhaton isip mga Kristohanon nga Katoliko. Og ang yawa po dayon, mangita po dayon og paagi nga ma-divert o imbis ang insakto mao'y mahuna-huna nato, mga tinahod nga mga tigpaminaw og mga viewers, imbis ang insakto may mahuna-huna nato, pero kung ang yawa na gani mao'y mubida, musaler na gani ang iyang kanang gitawag natog panglingla, masayop kita, no? Masayop kita. Kay Cleaver og mantigo gyud po ning yawa unsaon niya pag-divert, no? O sa Tagalog pa malihis ang atong panghuna-huna sa unsay insakto. Ayaw lang gyud kalimti, no? Dili gyud lang nato gyud kalimtan ang gipasidaan ni Propeta Isaias. Propeta Isaias sa Isaias 5:20, no? Sa Isaias 5:20, ako na ning gibalik-balik nga nag-ingon si Isaias nga naay mga tawo nga balihon gyud ang unsay insakto. No, sama sa puti himuong itom o ang itom himuong puti. Nga dili man ta na pwede, no? Adi gyud na pwede. Ang puti gyud na, ang itom gyud na. Pero pinasumbingay man ang buot ipasabot ni Isaias ana, mao nang sabto nato pinasumbingay, no? Di nato literalon. Kay tinuod man gyud nga kanang puti gyud na, itom gyud na, di gyud na pwede nga mabansili, no? Puti gyud, itom gyud. Pero pwede na nato ingon naon pagpahayag kung pinasumbingay ang atong buot ipasabot. Sa pinasumbingay nga pagsabot, ang buot ipasabot ni Isaias nga magbantay kuno ta kay dunay mga tawo nga ilang balihon gyud. Ang insakto himuong sayop ug ang sayop himong insakto. Sa ako na laging giingon ninyo kay wa pa man nato gihuman ning tema mahitungod sa mga larawan ug ribulto. Sa ato na laging giingon ninyo nga ang pagtulun-an sa Katoliko mahitungod sa mga larawan ug ribulto sakto. Sakto. Nganong sakto? Tungod kay ang Katoliko wala magtudlo sa kanang gidili sa Dios nga mao nay tudlo sa Katoliko mo ay buhaton nato. Ang atong buot ipasabot nga pag-ingon sa Dios nga ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Dayon kung maghimo tag larawan og ribulto, dili kuno na himuon natong kompetensya sa Dios, dili nato himuong idol, dili nato himuong Diyos-Diyosan, mao man ay gitudlo sa Katoliko. Pero naa may mga tao ron, mga igsuon nato nga nagpailara ba, pasayloon lang unta, oh? Kay wa masayod sa ilang sipyat o sa ilang sayop, nga ila man yung mabaligod. Moingon man gyud sila nga ang mga Katoliko kung maghimog ribulto, ilag yun ang gihimong Diyos-Diyosan. O, ilag yung gihimong Diyos-Diyosan para mahimog itang sayop. Imbis insakto ra unta. Di ba? Ako hagit nyo ko sa tanang mga naminaw ron nga magtukian ng isyo mahitungod sa larawan ug ribulto. Pangita ko na basahong Katoliko nga ang Katoliko nagtudlo nga kung maghimog ribulto, himuong Diyos-Diyosan ang ribulto. Unsa man ang himuong Diyos-Diyosan, kanabang atong ikumpetensya sa Dios. Kinsa mang paria ang nagtudlo, kinsa mang paria nga Katoliko nga nagtudlo nga kung maghimo og larawan sa mga santos, himuo na aron himuong kanabang kompetensya sa Dios. Di ba? Kanunay na natong gibalik-balik ninyo mga igsoon.
nga ang Dios mooy pinakalabaw. Yukbuan natog pinakalabaw nga gibug-aton sa pagyukbo, kanang gitawag natog latria. No, kanang pagyukbo nga highest nga ikahatag lamang sa Dios. Mao man ay gitudlos Katoliko. No? Nga ang Dios pinakataas, dili matupngan. Oo. Mao na ang atong pag-honor, pag-yukbo kaniya pinakataas pod. Di ba? Pero wala na magpasabot nga walay yukbo nga secondary lang, nga dili mo tupong sa kanang atong yukbo sa Dios. Di ba? O kanang gitawag na tog veneration. O kanang pagtahod. Pagrespeto lang. Sa ato laging pagtuong Katoliko, kanang pagyukbo na to, no? Gi-qualify na sa kanang gitawag na tog superlative degrees. Unsa man ang superlative degrees? Kanang moingon tag high. Okay, taas. Taas no, taas kay high. Pero mas taas tong higher. Mas taas gyud tong highest. Di ba? Pareho silang ang spelling nagsugod og letter H. Oh? Dayon gipahayag yun nga taas, pero mas taas man yun tong higher. Nya, mas taas o pinakataas na yun tong highest. Ingon na ang yukbo o pag-honor kung ayuho na to pagtuon ng Biblia, dili na equal. Dili na parihas ka ng gibug ato na, no? Bisan pag atong pangutan-on, no, ang atong mga teacher da sa DepEd, no? Oh? Bisan ikaw sigurong naminaw ron, ambot kung musupak ba ka nga ang high, taas. Pero mas taas tong higher, mas taas tong highest. Wa na yung labaw pa na. wa na yung mutaas pa yun kay highest good. Di ba? O, kailangan atong pag-yukbo sa Dios, muna yung gitawag na itong highest. O, kailangan sa Grigo na gitawag latria. Latria. Okay. Pagsimba nga alang lamang sa Dios. Nga sa atong bag-ong bokabularyo karon, giusa na lang nato kapulong nga mao nang pulong nga pagsimba o worship. Yung kanang worship sa Dios na lang yun na, no? Pero atong i-remind, atong ipahinumdom sa ang matag kaburong nagtanaw na minaw sa radyo, akong ipahinumdom ninyo nga sa historical nga paggamit anang pulong pagsimba o worship niadto sa karaan nga bokabularyo, gigamit ng pulong worship o simba nga dili lang sa Dios. Usara ka pulong gigamit pero lahi ang pagpasabot ana, no? Paghatag og kahulugan. Niadto sa karaan nga bokabularyo sa English, kanang worship pwede gihapon ng gamiton nga ang ipasabot veneration lang. O kanang pag-honor lang ba nga ubos-ubos lang sa highest. O kanang, di ba, ang superlative degree high, higher, highest. Kinatasan gitong highest. O, sa ato pa, kanang worship, siyempre, mao nang highest. O, okay. Pero kanang sunod diha nga higher, o kanang high, bisag dili na siya tupong sa highest, pero niadto sa daan nga bokabularyo, pwedeng gamiton nga usara ka pulong, pero lain-lain ang ipasabot. Di ba? Malibog siguro mo ana, no? Nganong ako ning hingusgan gyud sa pagpasabot ninyo, kini nga punto mga igsoon, tungod kay naamanggoy mga taktika sa mga dili Katoliko, nga ilang sungago ng mga basahong Katoliko, ilabang isumbagay. Bisag wala na magsumbagay sa iyang insakto nga konteksto, pero sumbagay yun na sa mga kanabang magtuis sa mga pagtulon ang Katoliko. Kini, ako gining i-emphasize pag-ayo mga igsoon. Dunay mga ministro o pastor nga moingon sila nga dili gyud angay tuhuan ning Katoliko. Nga naman, kay naay libro nga Katoliko gaingon nga ang Katoliko wala magsimba sa mga larawan
og mga santos. Kaysa Dios ra gyud. Ang Dios ra gyud mo ay simbahon sa pagtulon ang Katoliko. Dili simbahon ng mga larawan o kanang mga ribulto. Pero mukutlo pud sila laing librong Katoliko nga katong karaan ba? Karaan nga ang lingwahe o ang bokabularyong gigamit karaan pod. Nga kanang pulong simba o worship mahimong gamito na nga dili lang kay sa Dios. Bisag kanang pag-honor lang, pag-venerate lang. Oh. Worship gihapon ang gigamit. Bisan kamo, no? Bisan karon naa pa manggali na, no? Og hinuon do na nay kausaban. Pag-research mo, pagtuon mo, pagsusi mo anang kanang pinulungan sa mga Briton, kanang British ba? Oh, kana sa England. Pagtuon mo sa ilang history sa kanang lingwahe nila. Bisan kanang muingon sila og your honor, your worship ang gamito nana. Your worship. Your honor or your worship. Ngano man na, tungod kay niadto lagi sa karaang bokabularyo, pwede ta mo gamit og usa ra ka pulong pero gamito nato na sa lahi-lahi nga pagpasabot. Di ba? Paras gud ana bisan sa atong pinulungan na gihapon tay maengkwentro nga ingon ani. Naay mga dili Katoliko mo ingon nga ngano man ang sanubinahan sa Katoliko. Nga naa may Maria, hari ka sa langit. Oh. Kanang nubinahan gani nga i-address, tumong nato ni Maria, pero hari mo gigamit nga pulong. Maghimaya ka hari, di ba? Pero si Mary ang gipasabot. Ngano man kuno na? Ngano dili man kuno rayna? Okay, lalaki ba day si Maria? Di ba? Oh, ang tubag ana simple ra kayo. Niadto God. Dunay panahon nga ang lalaki o babae usa ra ka terminong gamiton pagpasabot ana. Hari ra. Walay pulong rayna sa maong panahon o sa maong sistema sa paggamit og mga pulong. Mao na. So, malaki kag babae, hari ang terminong gamiton. Pero niabot ang panahon nga ang bokabularyo nato gilahi na lang gyud nga basta babae mao na rayna. Oh, ang hari sa lalaki na lang. Ingon na ang nahitabo. Mao ni tubag ana nganong naay nubinahan nga karaan nga address gitumong nato si Maria pero hari ang gigamit nga pulong tungod kay sa niadto man na nga pamaagi. Dunay panahon niadto nga usa ra ka term o pulong gamiton sa pagpasabot laki ba na babae bisan mangani sa atong kanang gitawag og sa Pilipino na to sa Tagalog kanang asawa, di ba kanang pulong asawa, malaki kag babae kanang magtiayon usa ra ka term gigamit asawa, asawang lalaki, asawang babae, di ba? Oh, pero sa ato sa Bisaya, no? Natay term nga gilahi gyud ana, no? Bingon kay kag lalaki bana, then ang babae asawa. Oh, pero sa Tagalog usa ra ka pulong gigamit asawa, mababae kag lalaki, di ba? Oh, so ingon na nga kana pong pulong yukbo o kung gamito na to ng exact word nga simba o worship sa karaang bokabularyo mahimong gamito na pagpasabot sa Dios, mahimo pong gamito na nga kanang pagyukbo lang nato sa mga santos o sa ilabang mga larawan. Veneration o pagtahod. Oh, mao na ang tubag nga doon na gani librong Katoliko mag-ingon nga ang mga Katoliko wala magsimba sa mga santos o sa mga larawan. Kana nga pamaagi sa paggamit sa pulong, kuha na binag-o na. Oh. Kung dunay pari mo ingon nga wala magsimba ang mga Katoliko sa mga santos o mga larawan. Ang pari gagamit na sa bagong bokabularyo nga kanang pulong simba pahinungod na lang na sa Dios. Kung pagtahod sa mga santos, ilahi na lang yun ang pulong. Veneration. Oh. Pag-respect na lang. O, ilahi na lang ang pulong ba? Di ba? Parang matagaan yun siya kaugalingon niyang kanabang kahulugan. Oh. Pero sa una, dili na. munang malibog yun ang taong mga maminaw sa mga wali sa mga dili Katoliko kung dili kahibalo sa historical background sa paggamit sa maong mga pulong. Mao na.
So ayaw na mo kalibog no kung ang mga dili katoliko sama sa mga pastor ug ministro nga mo atake sa atong pagtuo, ila galing sungago na atong mga libro, kinahanglan makahibalo ta ani kung kini nga punto. Doon na gani ministro mo ingon nga, ayaw mong tuos katoliko kay nagsumpaki na ilang pagtulunan mahitungod sa pagsimba. Kay naipari mo ingon nga, wala magsimba ang mga katoliko sa mga santos, pero napoy libro nga mabasa nga nagsimba ang mga katoliko sa mga santos. Diba? Kung di gyud ka kahibalo sa historical reason ana, no? So makaingon gyud ka mauwat gyud ka. Madalag gyud ka nila nga, nagsumpaki man to na subyaan na to ang katoliko kay nagsumpaki na. Pero kung kahibalo ta sa historical nga kanabang rason o dahilan, kung kahibalo ta sa history nganong naingon ana, di ta malibog. Di ta kaingog sayop na, sakto ra na sa iyang konteksto. Di ba? Nganong dunay basahon nga katoliko nga kanang karaan mo ingon nga ang mga katoliko gasimba sa mga santos. Ngano na tungod kay naay panahon ni adto sa karaan nga usara ka pulong gigamit pero managlahi ang gamit ana. Di ba mga igsoon? Ay mo katingala na mga igsoon. So ako ana gud sa una, mo bitaw na usa sa hinungdan nga mubiya unta kus katoliko sa una kay wa man ko kahibalo ana. Kining ang atong nahibaw-an ron. So mo na nga kamo ako mong gihagit nga mga nagtan-aw sa live streaming og naminaw sa radyo, mag-disir gud ta mo moingon day mubalhin dayon og laing relihiyon, ayaw hasag tuon. Ayaw hasag tuon. Ayaw dayon ba og mo kalit lang kag desisyon nga wala pa nimo matuki og ayo ang maong mga sitwasyon ba o sa mga nahibaw-an nato. Nagaytoy pamulong ay ta magdesisyon unsay insakto. Paminawa sa ang both sides sa nagbarug ana. Pananglitan na gatudlo nimo nga usa ka pastor sa born again o protestante ba o Iglesia ni Cristo ba o sabadista ba. Kung naminaw kanila, dayon nakahuna-huna na ka nga, sakto man day ang sabadista? Sakto man day ang born again? Sakto man day ang protestante? Aya ka mo desisyon dayon nga mo apil na dayon kanila, paminawa sa ang pika side. Paminawa sa ang pika side. Murabag ka ng huwis. Ang huwis, dili na mo dritsog judge, hukom, kung dili niya mapaminaw ang both sides. Paminawon yun ang both sides katubitang. Di ba, bago lang gatong charges sa itong kanhi presidente. Di ba? Naay prosecution, napoy defense. Gipaminaw yun ang duha. Ingon na. Dili kayang imong paminaw ng usa lang. Unya, kanang atong paminawon, kana pong knowledgeable, kanang kahibalo sa both sides. Di kay kung ang paminaw na to pananglit. Naminaw naman ko, Brad Veritas, sa pare. Pero siguro apod nga, katong pare nga imong gipaminaw, suhito po to siya sa apologetics. Kaya ang mga pare, di biya parehas og expertise. Diba? Basig ang pare nga imong gipaminaw, katura pong iyang expertise, liturgy rapod, dili apologetics. Dili biya magparehas sa itong mga pare og kahibalo. Diba? Na maing laki mo dipinsa na pwede ra kayo. Pero lahi pod ang iyang expertise sa liturgy lang or sa unsa pa man, no? Okay. Ambot og naabay pare nga raon gyud. Nga maayo gyud tanan. Talagsaon ra po na. Diba? Maayo sa liturgy din, maayo pod mo dipinsa. Maayo unta. Pero na ako nahibaw-an nga ingon ana nga mga pare, pero dili kayo sila daghan. Nga expert yun sa duha o tulo upat. Kanang gitawag nila Jack of all. Okay. Pero ako gani sa kong kagalingon, dili ko matawag og Jack of all. Naay mga punto sa atong pagtuo nga mahina po ko ana, no? Labi kining history na ako'y nahibaw-an pero kulang pa gyud. Ingon na. So, kung maminaw po ta sa duha ka panig, siguro na to nga kanang atong gipaminaw both sides, nga knowledgeable na sa duha ka pagtuo. Pananglit Katoliko or Iglesia ni Cristo ba nga ministro naminaw ka din. Makonvince naman ko ayaw sa decide. Paminaw sa pod og Katoliko nga mantigo pod sa
pagtulon ang Katoliko nga maantigo pod mo paliwanag o mo pasabot. So ayha na din ka mo decide. Ay, sa ministro gyud ay, iglesia gyud ay mo insakto. Sayop gyud ay ang Katoliko. Ayha na ka mo desisyon kung mapaminaw na nimo ang duha ka side. Kay ako sa dihang naminaw ko, dili ko close-minded, awa man ko mudayon og balhin. Oh, sa laing relihiyon. Kay nidaog man ang Katoliko sa akong pagsusi sa both sides. O gani nga, ani ako karon, ako pong gipaambit, akong nahibawan, dinhi sa tulumanon kahayag sa pagtuong Katoliko. So, mao na nga, atong ipadayon ning mahitungod sa mga ribulto. Mga igsoon, akong balik-balikon, nga nganong maghimo gyud ang mga Katoliko og mga larawan og ribulto, tungod kay daghan ang rason nganong maghimo ta. Unya, usara ka rason nganong gidili kanang pagdili sa Dios. Ang pagdili sa Dios kung maghimo tag ribulto kana ra yung i-idolize o ipaka Dios. Kana bang itupong nato sa Dios. Mora na si prohibition. Maghimo tag larawan, maghimo tag ribulto nga atong ikumpiti siya sa Dios, mao na bawal. Pero ang hinungdan nganong maghimo ta daghan. Kanang positive nga rason nganong maghimo ta. Unang hinungdan nganong maghimo tag larawan. Tungod kay ang larawan, makatabang nato sa pagpahinumdom. Makatabang nato sa pagpahinumdom. Makita tag larawan ni Santa Maria, makahinumdom din ta sa iyang past, sa iyang history, sa iyang example nga gipakita, ingon nga usa ka buutan nga pagkababay. Oh, then unsa pa? Unsay maayong rason nganong maghimo tag ribulto? Ang paghimo og ribulto usa ka paagi pod pagpasidungog sa angay pasidunggan. Example, kanang atong bayani sa nasod, si Rizal. Giunsa na to pagpasidungog si Rizal? Gihimuan na to siya ribulto. Di ba? Larawan. Gihimuan na to siya libro. O, gipasundayag na to iyang monument. Kaya nga naman, gipasidungga na to siya ingon nga bayani sa nasod. Dili, tungod kay Dios siya. Kay bawal man po na. Di ba? O, isa pa. Ang mga larawan ng ribulto, nagsimbolo na sa presensya sa Dios kung ang atong mga larawan, mga balaan, nga nagtumong o ang gipunting, ang gipasabot mga balaan sa langit. Di ba? Example, ang Dios mismo, gapahimog larawan sa anghel o keruben, na sa Exodus Kapitulo 25, versikulo 17 hangtod sa 22. O, nganong gipahimo man to sa Dios? Kay kadtong larawan sa keruben o anghel, nagrepresento sa mga anghel sa langit. Oh, so, mao na ang usa sa hinungdan nganong maghimo ta. Oh, dayon nahinumdum ko kini. Nahinumdum ko sa bukid, no? Di lang nako isgutan og asa gyud nga bukid nga nakakita kog mga balay nga naay mga larawan nga makita diha sa pertahan pa lang ng kalendaryo. Nga naay ipakita nga dagway o larawan sa kababay nga dili ta ka huna-huna pod nga uy, anong kulang man nagpanapton ng iyang gisuot? O mura dili po ta kaingon nga kulang siguro kwarta kapalit nga makapalit og insaktong sukod si sinina. O, di po ta kaingon ana. So gituyo lang gyud. So bisag dili pa nako ni ipasabot di pa nako ni ipadayon kasabot na mo sa akong gipasabot, no? O kana bang laway nga larawan sa hitsura sa kababay nga dili magsuot og insakto. O. So, kung makakita tag larawan ngayon ana, ako nakakita magyug ko, dayon, ang atong hunahuna po dahil, mupaingon po dahil sa dili mayo. Kung laway ang usa ka larawan, mahimong laway po ang nasa atong hunahuna, di ba? Pero kung makakita tag larawan sa mga santos, mahimo bagong laway atong hunahuna na? Mo gali na usa sa strategy po nako nga mulaw mga akong pagka-Kristiyano nga sa balay, naagitay mga larawan sa mga santos. Kay, maulaw po ta maghimog dautan kung nagpalibot na to mga larawan sa mga santos, di ba? Di ba? Maulaw po ta na, di ba? Pero kung law ay ang mga background na to, mga pictures, agoy na, mosamot atong pagkalaw ay din na. Di ba? Oh, so, mo na isampol niya, wala naman tayo igong panahon. Padayon ta sa sunod Domingo pohon mga avid listeners, avid viewers sa programang Kahayag
og tubag katoliko. Okay? Hangtod sa sunod Domingo pohon, kining inyong alagad, no, si Veritas, sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen.